Matthew 11:28-29. Come to me, all you are weary and burdened, and I will give you rest. 29. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. Mao'y gisulti sa among pastor ba? Kung masunod ka mga pagka-Kristiyano, pagka-Kristiyan, dili sa yun. Dili nga kaya abe kayong sunod ka mga pagka-Kristuhanon, wala ay burden. Kaya nga no, kani nga pulong iingon sa diri, come to me, all you are weary and burdened, and I will give you rest. Naagi mo, agi diyog ka o kalisod, problema. Dili hayahay ang pagsunod sa Ginoo, ang pagsunod kang Kristo. Dili gud hayahay na ay mga problema. Pero kung naa kay Kristo, equivalent lang gapon sa wala kay problema. Kaya nga naman, naaman siya nag-auban kanimo. Si ingon gud siya, I will give you rest. I will give you rest. Muna nga, para mo lutaw gid siya. Nganong na mga ingana. Kay kung sa unang panahon nga wala pa si Kristo sa imo, ha? Wala. Puro mayingon lang yung kasus. Buisit ning kinabuhian ni. Unsa impyerno ning kinabuhian ni. Kaya nga nung wala makay Ginoo. Kay ang kinabuhi nining kalibutan na kalisod yun. Kalisod. Hantod, maot-ot ka, hantod nga, mamatay ka na lang nga, mamatay ka na lang sa kalisod. Pero, na I hope, na kang Jesus. Kaingon siya sa 29, take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul. Dala, unsa nang yug galing, kanang yugo ba yugo, kanang sa kabaw galing, ang kalsa galing, pa, ang kabugaton. Tanaw ni mo si Jesus, kung giunsa niya pag pasaan sa unang panahon katong kurus galing, ipadala sa yaha, bugat kay to. Ikaw po karun nga naakaan ang sitwasyon, bugat ka, pero ang sulti niya, ako na nangit buntog. I am gentle and humble in heart. And you will find rest for your soul. Duol ka sa iya, ha? Kaya ano, ang nagdala sa imuhang yugo, sa imong yugo, kung imo nang dalhon, mataranta jud ka, mabukatan jud ka. Pero kung naa kay Ginoo, ihatag na sa Ginoo, kay siya man ang imong strength. Siya ang imong strength. Siya ang imong kapahulayan. Una guys, pag sabay ka, mauban ka sa pagtuo sa Kristiyano, dili hayahay, pero maski dili hayahay, makat-on ka sa kinabuhi. Kaya nga naman, naama kay Ginoo. Katong mga pilyor ni mo, makabangon ka kay na may Ginoo. Unya, sa unahan, naay kahayag, buot pa sa buot sa unahan, makapahulay ka, mag-successful ka sa umaabot na kung magpadayon ka sa papangalaga sa Ginoo. Muna guys, kung ikaw naan sa sitwasyon din na akong ginaampo nga magpadayon ka. Magpadayon ka kay ngano, balance ang imong kinabuhi. Pag na kay problema, balance ang imong kinabuhi. Kay ngano, naamang kay Diyos. Nagbalance sa imong mga problema. Siya, ihatag na sa iya.
siapa gi hakad come to me. Ani sa ko, katong tanan nga mo na ay mga problema, na ay mga weary and burdens, kay muha iatagaan ta mo og kapahulayan. And I will give you rest. Muna, ang sikrito sa mga Kristohanon, mingin mo sila, di kumusulod ang pagkakristohanon, kay lisod man, mas lisod kung wakay Ginoo. Wakay, wala si Kristo sa imo ha. Muna, magsigi kayo, mag-yog-yog ka nalang diya. Hantod nga, ma-ot-ot na lang ka, ma-deteriorate ka, masakit ka, tungkol sa kagul. Pero kung makita ni mo ng mga Kristohanon, mga nag-edad ng 62, pero basko, nag-edad na o mga, murang nag-edad pa o 45. Kaya nga no, ang nagdala sa ilang mga problema, ang ilang gihatag sa Ginoo kang Kristo. Ang saan mapaghatag, pinaagi sa pag-ampo. Ang Diyos nag-auban ka nimo. Ang Diyos nag-auban ka nato. Amen.